karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og karon sa naginapos nga sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ato na ko. Noolon na ako si Sarah. Daddy, Mami. Ato. Hangyo lang ko ninyo. Ayaw ninyo siya sulti sa mapait nga kabatuoran. Makalaom ka. Salamat kayo. Dili na ka na mo buhaton, Piolo. Sama sa mong paglimot sa iyang kahimtang. Salamat. Aturo na ko siya. Nagsabot na kami. End of this month, mauna ang inyong kasal ni Sarah. Daddy. Oh, Sige na. Ato na nga mong anak. sige. Pare na ko. Imelda, Hapit ako mabuto ka kanina, Chimar. maayo ra gyud. Oh, God. Naglingo-lingo ka. Ako rang ginahuna ang sitwasyon ni atong Riza. Bisan ako. Dili sa yun para niya. Nga niuyon siya nga mapakasal si Piolo sa atong anak. Si Rizang mi am-am ka niya. Sa dihang iya kinigibuwagan o kihingginlan. Nagkarelasyon og Nagsabak. ang pakaslan. Mao ang atong anak. Sa ato pa. Asan dyan ka? Surrender ka o kaon ka? Wala ko'y mahimo pa, Puloy. Nakatando naman siya. O nakatano dyan pero ay mo na magkuyon ba? Malisod na, Puloy. Luoy kay si Sarah. Luoy, Kung iyan ang buhaton. ay lagi luoy lagi siya. Uy, ikaw, unsa man? Beway luoy. Kaya pa na ako, Puloy. Makakita pa tingali ko laing lalaki. Ay, pagkakanahan biya ni mo. Mangita na lang ko. Oh, nga nang mangita man ko. Naamang ka. Ikaw na lang. Oo, dyan. Inom sa tubig eh. Hinay kay masudipan ka. Murag di ka katuo. Bida sa ng istorya hay. Ay, taon ko. Tiawi ang nataon. Ikaw tiawi ba? Bida sa di mo. Nga naman, dili ka. Di ka makadawat na ako. Kadaghan dihang lalaki nga mahigug magdaghan pag-anak. Ang babae. Bida. Kining ako usa pa man ni. Oh, Di na ka makadawat na ako. bida. Sus, bida day. Santak pa day. Hari na kong daan. Hantak pa. Hari ko ritso. Ay ko kumidjay, anak. Bida. Sukot ba ko? Kaya kay mga mahan, ning akong gisabak. Ay, uy, bida. Pilaw mo na kabuhan. Dagham kayo nagkuwang. Ako'y dugang sa bata. Butangan ko nagdunggan tulok buok. Mudugang sagid lagi. Noon. Tangang dili. Ako'y mo dugang og dunggan. Saman. Saman, gusto ka? Tilapan ko na imo mga luha, ha? Ay, Oh, hilak mo ka. Ano hilak mo ka? Ikilig-kilak niya. paita na sa babaeng diskrasyada sa bugal-bugalan na lang taon. Ang lalaki mo ingon na lang ako himo og tunggan. Ay, nasa na istorya, eh. Wati ka bugal-bugal, eh. Bali oy. Pila ko katuig daw nagantos ni mo klan. Ako na di gusulte, para counter basta siya pagtiaw na ko ba? Unsa ma? Wa ko bugal-bugal taon. Ako yung mga anak ni mong anak. Kung anak na ni mo. Tama niya po. Why problema na ko? Bida.
Bida, may kugos bata day. Kugos kulitang baktin, pero bida ka na bang bata. Nya mo kanta ko, ha? Kining kanta nga, iriro, iriro, bata dili ako, iruray, iruray dili ako ang nagtanda. Igo na anak buloy, uy. Gusto na. Dili kita siya musukot. Oh, mihangyo lagi to siya kay basin kuno budak ko nang yantian mailano niya. Dili man magdugay. Matuod lang daddy ug mommy. Tapos buwan, mo na nga tong kasal. Dili pa matingali maklaro iyang tiyan ana. Oh, bitaw sa no? Hangyo rakit ko. Saro naman sad. Niya unsa may isugo nako. Gusto ko makigsulti ni Risa. Ingon man si Buloy. Si buhaton nako. Paariya sila. Panhiya. Makigsulti ko nila. Hangyo lagi ni ako. Saro naman sig dili sila maluoy nako. Parikamutan ako. Si Piolo. Hello, Piolo. Nanawag ka? Pariyog, mobalik ko diya. Kuwaon ta mo. Kamong duha ni Buloy. Ha? Nga naman. Importante kayo. Padung na ko diya, okay? Unsa? Sige, bye. Ni ana siya padung diri? Ay, naana siya buloy. Bida nga naman sa tao ni eh. Patuon sa ta. Buka ng Sara eh. Ayaw anak buloy, uy. Bida, solo ta. Labi na ikaw. Bawa pa lang na siya Sara. Hindi siya magsulasuli mo. Ikasay sa'yo ng pagsultingin na ni. Sagdi na lang buloy. Ikaw sa no, bida, kung sabuti mo, di ka kantigo mo parusin mo kugalingon. Ang uba niya, magkigaway, magkigpatay. Ipaglalaban ang iya katuko, pero ikaw, bida, hero, martir. Hilom na ha, hilom na. Hilom lagi. Nanas Piolo, hilom na ng baba ni mo, katingaling mag-away ng sad mo. Hindi lagi. Hilom Hilom na, ako. nana. Tungod ni mo. Hilom na ko. Risa, bye. Piolo, May kay ano mo, andam na mo. Tara, paabot na si Sarah. Bida ba, no? Ang saan naman sa nibay, kuskuso niyo maayos pagpasakit sa deri sa tao eh. Tubang sa babae nga mo pagkaslan. Busar maningin nyo. Bay, Buloy. Hangyaw lang ko ba? Palihog lang. Nya, sa. Kaya ni mo? kayahon. Kayaho ni mo? Magpapakita sa babae nga mo iniangkot sa lalaking imo gimal. Tanahon ta lang. Kung di ba ko makuyapan. Ano? Sa mga nito yung Sara na mo, bay? Kung lagi siya mo imuangyo ni Risa nga muyon sa yang gusto nga si Risa mo imo niyang maid of honor. Huwag di ka makapasapot niya, Piolo. Waday ni mo matugkad ang akong gipasapot. Bitaw, bay. Wari ay. Ipasabot na ako siya pero may sister magid siya. Mahangyo magkuno siya nga Bay ni mo, bay. Sabi ni mo, no? Sultihan di kas tinuod, ha? Mugo siya, no? Sultihan lang natos tinuod. Nga dili makahimo tungod kay si Piolo mo yamahan siyang gisabak. bay. Sultihan ako. Ayaw lang taon pero Pero unsa, Piolo? nibaw na sila si Ma'am Imelda o si Sir Chiba. Oh, Mayamahan sa kisabak ni Risa. Unsa? Pasabot ko na sila. Nga sa panahon sa akong nagkasakit, dihanggi sa puwira ko ni Sarah. Kumikan sa iyang kinaiya nga mausabon kayo. Ang miyamaam ka na ako sa dihang gibuwagan ko, magsagwa ko sa ikaw, Risa. Ikaw ang miyamaam na ako. anong nakatugan, nakasulti yung kana nila? Nganong nisulti man ka? Tungod sa mga hulagway, nga gisend ni Ruben ngadto kanila. Unsa? Si Ruben? Kato nag-abot, numdum mo, kaabot sa kananan. Siya mo'y nag-send o mga pictures. Di nagkauban ta. Yung mga picture pa yun nga, kita na ko, nga may hikap ko sa tiyan mo. Unsa?
Nom-nom ka? Pasabot ko sila. Wala ko ilang name mo. Sige man sila ingon nagsakripisyo sila. Pues, kung sila nagsakripisyo, piragis paghangyo krako nga pakasla ng ilang anak. Ipaubos ko na ang ilang garbo, sakripisyo ka na nila. Yes, itando ko. Gisakripisyo ko sa mga kong kaugalingon. Tungod kay sa kahimtang ni Sarah. Ibati ko na kong karoon. O ikaw, Risa, mo'y labaw nagsakripisyo nini tungod kay bisag supak sa imong kabubuton, di may uyon ka, na muadto ko kang Sarah, o labang sakripisyo sa diyang naibaw ka, napakaslan ko si Sarah. Piolo. Ma'am, Imelda! Ma'am! Lucy, doon ay sa kinan nga mihunong. Ay, sila na si Piolo! O kauba nila! Sila si Buloy o Grisa! Unsa? Nahadlok ko, Piolo, nga tingali ka. Tingali ko sa, Tingali kisultihan si Sarah nila ni Ma'am Imelda nga ikaw ang amahan sa kong kisabak. kung nila mga nagkibuhat, wala ko sa niya. Kung buhaton nila day, no? Ako na. Wala ko ilusot pa. Yan ko naman sa Piolo. Buloy. Best friend Risa, Buloy. Dali, dayon mo. Sarah, salamat nga. Uwa ko di mo pakyasa. Niagyot ka. Oh, ko si Desara Risa. Last na kong hangyo ni Marisa. You're my maid of honor. Oh, Sarah. Wala ko'y laing hangyoon pa. Oh man. Andam na ko pagdawat sa tanan. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!